Mga unta. Di ako karon sa balay ni Mama Irene, akong inahan sa Cebu. Mga unta diri, nangasay ko diri ron. Nangasay na mo ay nagda. Buwad. Ay, saba. Yatay manok, chicken joy. Di asagtay, saging nga busok kaayo. Natay saging kardaba nga busok kaayo. Datay sausawan diri nga malupit. O mais kakalon. Mais utong kalon do. Pa isa ka kaldero diri. Dayon. Tapay palamig. Pangkampay-kampay. Pagkuha na ning buwad. Magpinga, pukas ta aning kuan. Imuha lang na. Kanya-pinya di lang ka. Magbuwad ta, buwad. Ito na ito. Darang buwad. Di makita kong naw. Ay na lang tanaw. Kita ang hungit ni mo diha. Ay na lang mo tanaw kung naw. Dili ang kita kayo. Dili ang hungit ra nimo, ako pud ang kita kayo. Haya. Behind the scene na ni. Welcome sa atong kaon. Pamahaw dang paniugto. Kaon sa tagsaging. Usaw-usaw. Dan alam dia mang bay ha. Abi gidad ang taon ko sa anak og saging Pagupahan ako na ko inan sa Siburon. Gabi kabantay ka to gabi si Dulong Gubong. Ako gi kuan gi. Uy, internet. Nakapit na ko nga isa. Ningon siya to nga. Naunsa naman na gi laparo. Yung pagapahan mo sa dudong mo. Agoy, muna na si Angel. Ningon taon siya nga. Di man ni pampagwapa, pampabuyong man ni. Nga naman. Yan anak mainang. Uyog din ako ba? Di naman pala pampagwapo to mga bay, pampabuyong pala to. Piting katawan diya to nga. Ito si Maria P. Sila dito na. Suwat gitang ko. Suroy gabi kaya saan man. Dali. Internet mo. Di ay na nga. Wag yun, nabasa ako message sa messenger. Wag yun ang taon. Kaluoy, nalaman na to. Ano yun? Ang cut-off day nila, kuan yun day. Ang bills sa ibo, padayon yapon. Ang piliti? Bahala na sila. Dako na kay kog bill ko dito, 8 ng kape. Maingon mo ko sa PLDT nga. Kanang, sir, pwede ba ni atuon ako sa opisina kay ako na lang ipaputol ba? Maingon mo siya nga. Ayaw na lang ma'am, kay kanang sobra naman po 3 years ang imong gamit eh. Pwede, okay naman na. Nga, kuan na, putol na lang yun nila. Iputol sila, pero ilahang bill, padayon lagi gihapon. Yan na. Nadi, wag signal niya, dayon ang binong padayon. Labag. Piliti, to bagyan niya bin. Nga dugay naman ang iputol. Di, nakaplan, manggod na siya, pero iputol, manggod nila, dapat wala na nila. Sa ako naman ang aning namin na signal hangaday. Ay, masuko ra ba yung di tagaan? Tagagipalitan man, dua-dua man ta. Apili ka ni Jasmine? Nang gusto ko, ano, palit ako loud niya. Tanong ba? Kadugay ni mo rin hapon. Ikaw may kanon ka niya pa eh. Kung inahan sa Cebu, gahapon dito na sa karinderya. Ang tagbalay, wala dito. Nabisi man tao. Nadugay jud ko gahapon sa akong lakaw. Kasi makog-chat ni mas messenger ko magkini basahan ano man eh wa mo di internet. Katungkuan, nabasahan ba to nako dito ko sa inyo. Oo, kunik mo. Kunit mo ko dito. Pag uli nako nakakunit pa ko kadiyot, nawala. Gahapon nanday nawa. Gapon pa man. Kung Gapon sa gabi na. kung magayan mo gapon buntag, Wala to. Wala, wa intang buka to sa kuan ni iba. Ako gani. Pagihim ba?
Kita ka? Wala. Bukog Pwede to, to day. niya. Bukog to. Mm. Ayaw, ayaw. Wala. Min, natagak man jud. Ako lang kuhaan ko, anday. Maunod-unod kay. Pinangga, tang kaya ni nako ni siya, di kita ni nako pa bukog day. Eh, Mo lagi luoy man sa kanibok. Niya, mga tukan ba? Tukan mangitan tao. Di gina pa tagas yung amo bukog. Meron ba kung naasi? Nato'y pangita yung amo wa ba ya? Muloy na kung ingon sa mga bata. Uy, pili ba tangan tog ice? Wala na ni ice? No, nalay kay ay. Bugnaw pa man. Ito. Ice cube ba? Sige na ka ice cube. Hindi lamig. Ngaon tadi yung mga bahay. Uy, daot man. Magbuasa. Ay, wala. Ako man sa dinan. Di-off no. Unsa man? Uwa ba isa? Ayaw. Ako man na isumpay. Ay, sumpay ay. Di ko kahibaw mo kung anday uy. May naman ka mo editor ni Guy. Di ko kahibaw mo. Kahibaw ra ko mo sumpay. Di ko kahibaw mo putol. Di ko kahibaw mo putol. I-post raman nimo. Dayon. Ko ngigang mamay rin umay naman kay mo edit. Napay, pina-caption-caption. Abay caption. Ikay ko sa imo. Nice. Katulog to. Tangin mo. Namunaw bitaw ko hapon. Ano na gagahapon? Pero na eh. Ana, asa ana ba? Na. Nga naman na may putot na eh. Na, di man Sige, tigas ka na mama. Okay lang na. Ay, wala problema na. Da, sa to na doon. Sige. Ari lang sa isip. Ngaon sa ta. Nga na itong palamig. Ngaon ta ninyo. Nami day ang kuan gulaman tangang saging no? Ibuta. Imo ha, walay. Sabi imo ha no. Pero, law manggod siya. Laut dahil no, ng saging. Lubukan ng saging ba? Saging nga kuan. Anong lakatan? Di man lakatan. Ano man? Ano ba? Sana laka. O lakatan lang eh. Kaakong sa una-una, kardaba. Lakatan. Nalao. Ang baso pang tagay. Pwede man sudah ang saging. Ito. Sudan na mo dahil saging dahil. Ano? Sa una. Lagyan kamuti. Sudah naman parehas kanon. Saging ka ng, kung anday ka ng, nangka, suwa ng saging, suwa ng kanon. Ng, saban na. Kung karabaw ba? Ang mais una, saksakan na. may ibayad o pagaling. Na may galingan bato ang galingan. Ito rami pero lahi man ang galingan sa bato diri. Kaya kuan man layo ka mag-ana. Oo, layo. Nya kan amo kay yak-an gid namo nasa mong bilahan. Inaana din. Magkatol lagi bilahan mo man. Abugan. Di dapaw man. Nya butang nya. Uyok ko nas bilahan ako. Naala. Kami dahil nag-abot na mo gikan mi eskwela. Magaling pa mi. Kay para pa ni hapon. O sige na mo, sige, galing na mo. Ana din mong inahan. Alig-ig na. Sige na. Galing. Alig-ig na po. Wa tay pa ni hapon mo ana din sa nanay. Nya dayon. Paita na to ani. Magyaw ka kami dong edad. Pero di mi katubag dai kay. Hadlok man mi di man mi tubag. Magyaw-yaw rami. Paita ni. Ni eskwela tarong kami ta trabaho paita bayaan ni gikan do eskwelahan mo. Kapoy kay ta nya. Dayon pagalingon pa jud ta. Nya kada Layo kay baklay. Layo pa kay baklay ka eskwelahan. Nya kawang di mo magaling. Nay ugma na lang nay oy siya. Unsa may kanon ninyo, unsa may lamyo ninyo ug di mo magaling. Galing na lang ang taon ni. Wala ini. Dad, pulitag kuan, pulitag ka ng hungit ha. Kamo gid ni edad ang close no. Kami may sunod. Kamay sunod. Tagsa kabagol, huwad. Tuyok, pila ka tuyok.
Di man to bagol amo ako to kaning salmonan. Oo. Amo kay bagol man. Ano bang sardinas nga dagko, salmonan man na. Naagi mi taksanan, himuan mi tatay taksanan. Layon, na tuyok mi, tuyok. Pag magtuyok, Ang mga laki di ay. usa ka bagol, gagmay pa man na sila. Kamo pwede. Aw, kanang si Dudong tabang na namo. Nga. Kuan na pud. Siya na pud usa na po ka bagol. Sila yung mga bo. Abak bagol na. Ano? Gagmaya og Butang. gagmaya butang kay O daganon di ay mo, dagko no? dagko man. Mo Gagma. salmon man. Atong dagkoon kay kanang haron. Daghanon aron dali mahurot. Dali mahuman ang among trabaho. Nya may bawaan man. Unya Kay kay dagko agi. may bawaan man di ay kay dagko man kay kaagi. Na. Pausbon mi galing kay ihatong ayagon. Ayag pa ka. Mag-ig-ig. Siya Siya alig-ig ba? Kasi daw sa Nanay may- inyo dire. Alig-ig. Alig-ig to di? Alig-ig Kanang di mo ko kabang malig-ig. Kabo ko. Nanay ra man jud na day. Ana. Ayagon pa to niya. Oo, Ana, ayagon listen. aning hilawan usban ninyo dito. Ada usab to pud mi. Gamay ra kitang mabugas ani di ni kaigo na to ugma. Alig-ig. Mulain man to dagko. Mulain ang pino. Daguhan ba taon ka ay mi pila gud ni kabuk ito. Nya pila ka salmon yung lungagon anak. Ambot pila to ka salmon. Tulo. Bain-bainon pa na. Luwag-luwag pa sa Nya. plato. Kusog-kusog be gud mi mga om. Ako ma'am. Hago ma'am. Ako mang manghod, mga laki. Kusog kay mga on. Sus, asa kami mga babae, kusog kami mga on. Hago manggod. Kay baklay pila ka kilometro. Uyal ginamo. Migyaw-yaw. Nga, ini ka. Gabi ila. Kumala mo panihapon. Malibang na minduha sa ako manghod. Nya hangit nga halok. Magdaming so. Kit ang lubot noon. Ang babaw man. Ang Mahal. so na. Binitabi. Nya ganahan ka mo agi atong gigiyan mo. Asa ko? Gigiyan mo man Aw. nagduko ang kulit mo. Uy. Nya dahil umal. Ato law ma lunod. Ako ginoo ko niya tagali. Oh, wah! Patay. Okay idea kung sa suka tas kalaw ma. Ngala ay di ang kuday. Uy, mahalok ang kuday. Nya wala bay mahawiran. Nya katong mga dagko kay pinut lagi ginabsan ba sa audit siguro to. Mulihok man. Tikang nimo. Musayaw man ang kahoy, moingon man ana ay ko. Ala di ko. Wa jud na man akong pangadji dito dapita. Naniyo ra batos ka bread nga mo accept siya sa challenge niya kuyog apam. Tao lang. Si Maria Joshua Pes Paris man. Alam ko yun din ba na ni ko ano? Kuyog mo ulit karon. Pes Paris man niya. Ningon si Maria Pig isa may Paris na ko. Ningon ko nga si Joshua ni Paris mo Maria Pig. Pauna si Joshua. Karon Karon. gunitan. Karon kung hapit na ka mahug ambak dito ni Joshua kay maito ang magpatong na hanggang Joshua. Himuan lang sa babida. Ako ginoo ko. Ang bukto ni Joshua mo lang taas akong ani. Oy. Unsay bukton? Ano dire? Ang daan niya mura kadako ani. Ito pwede jud kamayag lawas ni Joshua ambot lang. Niya kad awang yang giaway ha. Awa. Si Labil. Si taw pangita sa Labil. Sige taw kuan sa Labil kay palupad siya ang Joshua. Naluin lang Unsaon man ni, unsaon man ni wa gid Si PR man. Unsa magpalupad man ta kon Joshua. Oy nya si PR man di ba ko kapalupad. Tanawa. Sa Labil. Nalingaw man sa tabi. Lagi. Kanang si Labil inahan naman gud siya nga masabot na lang ba nana nga bata-bataon pa kayo. Ano matatusa nga din patuloy. Bata uron. Bata pa man ni si Joshua. Set out na kabet ato ang universe giver. Ako diay ang gaan na ha, universe giver na git ka kay. Halos tanan yun, imo man yung taga-agrasya. Kung naging sa sugat yun dahil.
Grabe na sila. Wala na. Premium Anak man ang mga December yan. Hilig mag-share. Isa ka maarag yun. Jutay-jutay. Mag-share lang gihapon. Kana des Rini, bahala na siya. Malagi, iniglakaw niya. Problema ang taon niya. Mga masag ko. Pero sige lang kay. Sa pasagdis Ginoo na am gihapon i-provide naman yung needs. Na siya raman gihapoy source nga masulbad ang problema. Nya nakakaon hinong kagkanon imbis di naka-rice. Hindi ko maka mo ko kaon nga. Makadani. Awa, minsan di siya makaon. Niluoy taon ko sa akong alaga o na nasitang siya pangayo yun. Kaya nahurot na iyang kaon na lang dyan siya way sudan-sudan kayo. Kani iyaw kay unog. Na ba? Hindi lang. Nami ba yan ang kuwan na suka. Wa tang ko daan sa dalit sa akong anak dili no buwad rin tang sa luod. Buwad og tanon. Kaya donation pag gini ang buwad, donation ang Tanon ang bugas ang donation bugas donation sad. Ang gas rin mo ni plato hugasan. May na lang. Nalang gapon. Dagan pa kog saging, dagan pa kog sudan. Kumana ko dyan, mama, magbalon ko. Ano magbalon ta na. Ngunta na ko ina. Magbalon gyud ka. Ano magbalon? Giingnan ako, ingon man siya nga mo, alay ko na siya alas 9 ko day. Katug lang sa diha. Okay, ingon man siya nga may ko na katug 24 oras. Usahay ba? Ingon na ko Nakapuyon ni katug. Unya lagud ari katug sa ni ari man. Abi ni mo mama, makabuhi og kaning dugo ang kuan utang. Bangon, bangon, bangon. Bitaw maog yun mapugos gitag bangon. Si Dudog ko magpupupuy siya nga baga man. Ay, straight ang abaga. Kay Proud ta nga nay utang. Ang utang siya una na di magpuy-puy. Tampay ta. Laban lang. Kautang taon taan niya itong balay. Di mo giday lalim magbalay, no? Di yun lalim. Kay iya biyang balay, di yun payag. Tagko kay haligi. Terus binuo ko. Ang kukuha, mauli na haligi sa balay. Dako-dako na gid ko nagasto eh. Kadagko ba ni? Milyon na kapin, pero pa na purma. Naman na kagapta naman. Ninggo ko sa Nga Ginoo. semento na po. Ninggo sa Ginoo, Lord, para ba gid ni ako? Para din na mo kay nanay atop. Nanay atop, nanay Kompleto na nang atop. Basta maaptan na niya dayon ma-flooringan. Awa na, okay na na. Naploringan ay Bahala. sa sala. Niya ang iyang mga bintana iyahan na lang daw pa. Ang problema, ang kaldero, wa ba? Ano sa kaliro? Anang tungtunganan na to, manawag ng panahon. Kanang manawag ng kalikasan ba? Ala, oy. Wa kagiyat sa minahan Cebu. Unsa di ang kaliro? Kadiro ka ng atong lingkuran kung manawag ng kalikasan. Aw. Kalibangan ba? Anang tulong nga, okay ra. Uy. Nanay si Tiktang. Ang problema, ang iniduro o PVC. Jesus, ginuo ko kapila. Iniduro namin na panghatag barangay. Nade? Nao. Mga yuta. Nao eh. Naunta ko, sa una gani, namin ko staff unta di ari. Nya maayo nga, maayo mo plus dayon. Maflas man to giilisan man niya kay dako mo kayo. Giilisan na mo anang gamay-gamay. Gilabay na sa nako eh kay kanang anha des gawas. Basin dahil na mo iniduro din ha, ang gamita, dawat ako. Na may PVC daw ang gigamit, dawat ko. Kung naas Manila magikan, PVC daw tiyapon ko. Basta ka nang, wa na ko eh. Muna siya ka ng, ang saya na na. Bela nun sa Ano ba no delivery. Ang gawin tama. Saan naman kantaan niya?
Kasi nga kay PVC sa taas, no? Sakdak ka. Naaman ay PVC diha sa una. Asa day ka na ibutang? May gabok na po na. Dako kayo ba? Ano namin doon? Di ba naman ako? Kaya sa area sa sulod. Oo, gamit. Wala. Iya man itong gibutang nila kay para ready na sa kanang mag-CR sa taas ba niya. Nabda naman ng tao sa kontak ko eh. Wapanjutan kahimo di. Kuha na lang niya. Ay, nanay mo doon itong PVC, mga kuwang lang, iniduro. Oo. May, Basta namoy iniduro diha ba? Ilalabay na. Diya po Nya. Dayon na Ato amoy ay- si pangayo dayon. Umuad ko dito kay ito. Noy. Inapos ko. Tuyuki sa kong trapal, tuyuki ko. Kayon. Mayroon, magyaw-yaw na. Magyaw-yaw na yung tao na sa dudong kubkub. Mayroon na siya. Muna kung gingon ni mo, ginagunahang iniduro. Mo din yung siya. Pero ni Asa Kato. matag kuan. Ito mo ingani. Kaldero. Kaldiro ba na eh. Tananan ba na sa itong kinaon. Sa mga putang ng kaldiro nga pagkaon. Wala sabi na kung saan. Ang yung pasabot kaldero. Pero ano siya septic tank. Ako mga gasto ang septic tank mga ganun. Ako septic tank. Septic tank mamayo ko. Makita mo, perting dako 25 mil ako gasto. Ito kayo. Dako kayo. Niya uli. 25 mil kay pakyaw mo to 15. Inya ang materialis ato G's po. Muna na hangog siya 25. Wa pay labot Saging man eh. pabangag ato kay ang pabangag dai ato 11 mil. Ang pabangag so nahog siya og 36 mil septic tank pa lang. Mauna lisod kay magpabalay. Septic tank pala wa pa nay PVC iniduro ha. Pwede mo Kaluwi gyud. rin ay. Pwede mo gyud ako septic tank god naabot magkuan ka nang maabot daw tog mga 50 ka tuig. Ay Dako mo na kayo. Dako bitaw kayo. Iyang haligi pod. Mura po haligis di isano. Bidan mo ko. Ang kay mura po naghaligis di isano na imong balay. Ang usa ka haligi gud nako kay usa ka sakog tunga nga simento. Ang nagamit niya sa mix sa balas, grabas. Usa ra na haligi ha. Nya. Nabot naman 30 minutos na atong video. Magbabay na ta. Hala, 22. Hala. Babay na mga bay. Dagang salamat sa paglantaw. I-last premiere lang ako. Bye mga higala, mga